years nang married ang eldest daughter ni Robin Padilla o Glizel Sikangko na si Queenie Padilla sa iyang Pakistani husband nga si Osama Mir, apan baguhay lang kining nakapamanhikan. Sa sunod-sunod nga Instagram post ni Robin, mabasa kung unsa siya ka mapasalamaton sa Ginoo nga maski nauna ang kasal, nauli ra gihapon sa pagpamalay. Emotional nga nagpasalamat sa sub si Queenie sa tanang mga mitabang ug sa sweet nga welcome party. Ilabi na gyud sa pagdawat sa pamilyang Padilla sa iyang bana. Si Queenie ang older sister ni Kylie Padilla.